Mga igsuon ug mga higala, sa kalibutan karon, duha ka libro ang dunay dakong impluwensya sa reliyon, kultura, o panghunahuna sa bilyon ka tawo. Mao ang Biblia ug ang Quran. Apan, usa ka importante nga pangutana ang kinahanglan natong atubangon. Kung pareho silang nag-angkon nga gikan sa Dios, nganuman nga daghang punto nga dili sila magkauyon. Ang Biblia nag-ingon nga si Hesukristo mao ang bugtong anak sa Dios ug gilansang sa krus alang sa kaluwasan sa tawo. Apan ang Quran nagaingon nga si Isa o si Hesukristo usa lang ka propeta ug wala siya gilansang sa krus. Dili kini gamay nga kalainan mga kaigsunan. Kini nga isyu nagtandog sa pinakasentro sa doktrina sa duha ka reliyon. Busa karong adlaw atong tan-awon ang kasaysayan sa duha ka libro, ang ilang pag-angkon nga revelasyon, ang isyu sa pagka-Dios ni Hesukristo, ug ang pangutana sa kaluwasan. Dili kita maghisgot base sa atong emosyon. Dili base sa tradisyon. Atong tan-awon ang ebidensya, atong tan-awon ang consistency, atong tan-awon ang kasaysayan. Kay ang kamatuoran dili mahadlok sa pagsusi. Karon, atong hisgutan ang Biblia versus Quran. Asa ang mas consistent nga revelation? Igsuon atong lantawon ang revelation sa matag usa. Ang Biblia progressive revelation sulod sa 1,500 plus na katuig. Apan ang Quran, single lifetime revelation. Ang argument focus ani mao ang multiple humans authors versus single prophetic transmission o historical manuscript comparison. Unya karon, ang kang Hesukristo nga isyu naa kini dakong diferensya. Ang sa Biblia, si Jesus giila isip Dios nga nagpakatawo. Mabasa nato sa Juan 1:1 mga kaigsuonan. Ingon diri, sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang Dios pulong. Ug sa Juan 1:14 nagpamatuod nga ang pulong nahimong tawo ug mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya sa bugtong anak sa amahan. Klaro kaayo. Unya sa Quran, si Isa o si Hesukristo dili anak sa Dios. Atong mabasa din sa Surah chapter 12 verse 3. Ingon diri sa Surah chapter 12 verse 3 nga He begotteth not, nor is He begotten. Mao kini ang core statement sa Tauhid, absolute oneness of Allah. So ang Kristo Jesus dili anak sa Dios matud sa nabasa nato sa Quran. Karon ang pangutana, kung pareho silang gikan sa usa ka Dios, nganong magkakontra ang identity ni Hesukristo? Di ba makita gid nato nga dili parehas ang information? Bisan sa crucifixion issue, sa Biblia, si Jesus gilansang sa krus. Mabasa nato dinhi sa Juan chapter 19 verse 16 to 18. Sa 16, busa gitugyan siya kanila aron ilansang sa krus ug ilang gidala si Jesus. Sa 17, og nagpas-an siya sa iyang krus og miadto sa dapit nga gitawag og dapit sa kalabira nga sa Hebreo gitawag og Golgota. Sa 18, didto ilang gilansang siya sa krus og duha pa kalaing uban kaniya, usa sa matag kilid ug si Hesukristo anaa sa tunga. Klaro kaayo nga naay paglansang sa krus ni Hesukristo sa Biblia. Unya, mabasa nimo sa Quran, sa Surah chapter 4, verse 157,
wala siya gilansang sumala sa mainstream Islamic interpretation. Atong basahon ang Surah chapter 4 verse 157. Bisaya style. Bisaya nga hubad niha, tungod sa ilang pag-ingon sa pagkatinuod, among gipatay ang Misaya. Si Jesus anak ni Maria, ang mensahero ni Allah. Apan wala nila siya mapatay, ni wala nila siya malansang sa krus, kundili gipakita lamang kanila nga ingon ni ana. Mao kini ang primary verse nga gigamit sa Islam aron isalikway ang crucifixion. Ang historical argument ani mga kaigsunan, Roman historical records versus later revelation claim. Ang isyu naglibot sa pangutana nga namatay ba si Hesukristo pinaagi sa paglansang sa krus? Sa Roman historical records, daghang secular o Roman sources nga naghisgot sa kamatayon ni Hesukristo pinaagi sa crucifixion. Lakip na niini ang gitawag nga Tacitus nga nakarecord sa 1st to 2nd century pa. Ug nagsulat nga si Kristus gipatay sa panahon ni Pontius Pilatus. Ang Flavius Josephus naghisgot usab ni Kristus Jesus gilansang sa krus. Ang punto nako mga kaigsuonan, kini nga mga source sa information, dili ni sila mga Kristiyano ug mas duol sa panahon sa panghitabo kay sa 1st century pa kini naka-record sa ilang history. Unya, ang later revelation claim sa Islam, ang sa Quran, sa Surah chapter 4 verse 157, nagaingon nga si Jesus wala gilansang sa krus. Kundili gipakita lamang nga gilansang. Ang Quran gipadayag ikapito nga siglo o 7th century pinaagi kang Prophet Muhammad. Nigawas ang claim nila naa sa mga around 600 na katuig human sa crucifixion ni Kristo. So dako kaayo ang agwat sa historic claim nila. Ang issue diri mga kaigsuonan, dili lang ang paghisgot sa reliyon. Apil na sab ang historical method. Ang pangutana karon mga kaigsuonan, mas lig-on ba ang multiple early historical testimonies o mas lig-on ba ang usa ka ulahing revelation nga nagkorek sa naunang naka-record? Kamo na'y magtimbang-timbang na mga kaigsuonan kung asa ang mas bugat. Kung ang kasaysayan nagkahiusa sa usa ka panghitabo ug unya adunay ulahing nag-claim nga nag-ingon nga dili to tinuod, unsaon nato pag-evaluate ang ebidensya? Ug sa salvation system, aduna usab kalainan mga kaigsunan. Sa Biblia, grasya sa Dios ang kaluwasan, pinaagi kang Jesus. Unya sa Quran, judgment-based evaluation. Timbangon ang maayo ug ang dili maayong buhat. Ang pangutana diri, unsa ang sistema ang mas klaro ug mas consistent sa justice ug mercy? Ang isyu naa sa duha ka modelo sa kaluwasan. Sa Kristyanismo, nagbase sa grasya ug kang Kristo Jesus. Ang sa Islam, nagbase sa binuhatan ug kaluoy sa Allah. Atoa kining klaruhon ang diferensya sa duha ka libro mga kaigsunan. Ang sa Kristyanismo, matud sa Biblia, ang tanan nakasala ug atong mabasa sa Romans chapter 3 verse 23. Yun diri. Kay na ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Sa 24, o gipakamatarong sa walay bayad pinaagi sa iyang grasya tungod sa pagtubos sa anaa kang Kristo Jesus. Unya, nagaingon ang Biblia, ang silot sa sala mao ang kamatayon. Mabasa nato sa Romans chapter 6 verse 23 gyapon. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon,
Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Si Kristo Hesus namatay alang sa sala sa tao. Ang kaluwasan pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagtuo. Matod sa Efeso chapter 2 verse 8 to 9, mabasa nato din na. So mga kaigsuunan, ingon ani ang hustisya sa Kristyanismo. Ang sala wala pasagdi sa Dios na ay nagbayad sa silot. Unya ang mercy o kaluoy sa Kristyanismo, ang tawo dili na mubayad sa iyang kaugalingong sala. Kay ngano si Kristo Hesus ang mibayad. Ang argumento diri na satisfy ang justice kay naay silot. Na preserve ang mercy kay ang makasasala giluwas. Unya sa Islam mga ikaigsuunan, ingon ani, base sa Quran, ang tawo usgahan base sa iyang buhat. Timbangon ang maayong buhat o daotang buhat. Ang kaluwasan nagdepende sa hustisya sa kaluoy sa Allah. So ang hustisya sa Islam, personal accountability. Ikaw ang manubag sa imong sala. Ang mercy sa Islam, ang Allah mahimong pasaylo kung buot niya. Makita nato nga adunay kalainan sa duha ka libro. Unya kung atong itandi ang edad sa duha ka libro, ang Islam nagsugod atong 610 century pinaagi ni Muhammad sulod sa 23 ka tuig ayha na human ang libro sa Quran atong 632 century. Ug matod sa ilang scholar, walay contradiction. Unya ang Biblia, gikan sa Old Testament to Quran, nag-exist na sa bana-bana 1,500 plus na katuig. Unya sa New Testament to Quran, mas nauna ang Book of New Testament kaysa Quran. Gibana-bana kini sa mga 600 years na ang nilabay, sukad nga si Kristo gibayaw sa langit. Igsuon na ako ipakita ninyo sa screen. Kamo na ang mag-analisa kung unsa katigulang ang Biblia kaysa Quran. Unya naapo din ha ang record sa Quran kanus nagsugod. So kung atong subayon ang kasaysayan, aduna kini dakong kalahian. Kay ang Quran gisulat sa usa lang ka lengguwahe, mao ang Arabic. Apan ang Biblia nasulat sa original nga pulong nga Aramaika o Hebreo. Unya ang New Testament nasulat sa pulong nga Grego. Ang Biblia daghang utor apan walay contradiction. Mao kini ang kalahian sa duha ka libro mga kaigsuonan. Ang tinuod natong lantawon mga kaigsuonan dili kung kinsa ang daghang followers, kundili kinsa ang mas historical ug consistent nga revelation. Ug sa history, napamatud-an nga ulahi ang Quran kaysa Biblia. Og kamo nay magunahuna mga kaigsuonan, maayong adlaw kaninyo. Please kog follow ug subscribe sa ato ang page sa Facebook ug diri sa atong channel para sa mga sunod nato pang pagtuon may tungod sa Biblia. God bless.